Nami karon rin sa Kugon kauban si Sir Ariel. Team Asay. Ano ang Team Asay? Muna lang bagong munisipyo. Yes, good morning mga ka-idol. Going mi karon sa Sugbong Kugon, Misamis Oriental. Kauban ako ning akong ka-team Asay nga si Sir Ariel Palmores on the mix. Let's go. Sabay mi paglaag-laag dito sa Sugbong Kugon. So mga idol, na anami karon riya sa sentro sa Sugbong Kugon, Misamis Oriental, na paingon mi sa ilang gymnasium. Sa luyo anak mga idol, na may dihay mga display sa mga prutas o mga gulay. May ilang pasundayag karon sa ilang adlaw sa Sugbong Kugon. So mo ni mga idol, mga lamian kay ilang mga prutas mga idol, tag 50 ang avocado. So lalay na nga variety na itambis. Paingon ta res uban be. Asunahan mga idol na dahi barilis baligya mga idol, barato ra kaayo na nga barilis mga idol. 300 ra ang kilo ana. So mo nagpangtapukan mga idol. Kay bago pa gid nang kuha mga idol, gidala diha 300 ra daw ang kilo. Sus, Ginoo ko, barato ra ba ni mga idol siya mga idol. Tanawan na yung barilis napulo ni ka barangay mga idol, kay napulo man ni ka boat. Tanan nga barangay nagparticipate ani nga kalihukan sa ilahang lungsod ika 60 Charter Day adlaw sa pagkamugna sa lungsod sa Sugbong Kugon mga idol. Nailami kay nga saging na pilitson niya mga idol, init pa kay nga crispy mga idol. Mga idol, ang boat sa poblasyon na ilang display mga idol ay pitsay, lubi, saging, dagan pang uban. Mga idol, mga presko pa kay mga gulay o naapoy bulak mga idol. Antorium ang Sugbong Kugon ay nailapod sa dagang tanom mga antorium. Barato ra kay baligya diri mga idol. So laag na mo dinhi karon kay barato kayang mga baligya dinhi sa lungsod sa Sugbong Kugon sa ilang gipahigayon nga ika 60 Charter Day